Mga kaigsuunan, ni ang laing sumpay ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan. Maghulat-hulat ako. Magahandong sa gugma mo. Mo ba? Nagdamgo kasi mong anak sa imong pagkadaga? Nga gihingalan og Marlon? Ha? Naitaling? Oo, Brando. Huwag katapusan ko pakakita niya. Kantong gidako sa suod kong higala dito sa gipuyan ni Damian. Diin usa na siya kadako nga masakit ton. Bayong-bayong pa si Marlon atong higayon na. Huwag sa diyang nakita mi siyang amahan. Nabugtuan kini siyang gininhawa. Murag ako na lang yung gipaabot nga makaadto niya. Nahinomdom ko atong mga adlaw nga nabiya ka na mo ni Alona. Nga gagmay pa minay. Gibiyaan ko na lang si Marlon human sa lubong sa iyang amahan. Og ang iyang iyaan nga dagang aguwang ang gibinlan ko niya. Anin lanay. Makalugar gani kanay adto tag syudad. Makikita ko sa kong maguwang nga igsuon sa kinahan. Si pagana, Marlon? Maog ka na, Brando. Marlon iyang pangaan. Pero wala siya dito magpuyo sa akong pag-adto. Og mahatod pa, naminyo ko no kini. Og sasab ko no kataga-probinsya sa norte nga bahin sa Cebu. Og ang iyang-iyaan nga mo igibinlan ko niya, patay na usab kini. Uy, kung mauna nay, alis o gisa pangitaon. Yung kung palang din, magkakita mo nay. Kaila pa kasi, manoy Marlon mo. Di na. Dili na ko makasiguro kung makaila pa ba ko niya. Hapan si Marlon, nakasiguro ko nga makailagid siya na ko kay idara na baya ko niyang nagkita mi atong nasakit og namatay ang iyang amahan. Hay. Kalimpian na eh. Siguro na tawa na eh. Disuto ikita po eh. Disuto kayo na italing. Nga, gano'n saman mo siya sa... Kuha na eh, sumdam ko na eh. Ha? Mo'y akong nadamguhan nga. Gusto niyang patiyon og tulison ang usa ka babae. Mao nga nisinggit ko aron sa pagpakgang sa iyang pagpatay sa babae. Kung mao na lang to, nakamat ako kay imo man kong gipukaw og gidagpi og kusog. Pastil na. Bila ko sila maguhay, damgor mo nila. Ha, sige na eh. Ay, gano'n na eh. Pangabis tindahan mo na eh. Ay, lain pa'y ato. Oon sa man, Brando. Nauli na ba si Rene nga kanihing uyab ni Alona? Wa pa man ay. Silag ingon si ni Pablo nga. Mabot ako no. Mauli ako no. Pero hangto doon, wa may rinig na uli. Ay, bahala siya eh. Matay labot na lanay. Kung mauli siya, maayo. Kung di, maayo po. Pero kung ako pa siya na, no? May pagdilis siyang paulit din sa ato. Aron, di siya masakit na ni nagkahibaw niya, wala siya luna. Nga naminyo na kini, ug dato. Di ba na eh? Brando! Nay. Mao na daw, Marlon. Nagpakita sa imong damgo si nanay ni Mutaling kay buot kaniyang pukngan sa pagpatay o pagtulis mo sa usak babae. Abot po eh. Ganong yun at tumay ako gidam ko. Nga may babae ko nga buot pat yun og tulison. Nga di magyud taon ko makay mo pagpatay ang tao. Bisa sa pagpanulis, wa ko na naday. Napugos mo lang gani ko ini kibabuhat na ni Ma'am Ria o breaks na ko. Kaya nakinahanglan ko kwarta. Total, dili mo po ako ang mupatay ang tao na yung trabaho. Bisa na dong. Usag hapon kini ka dinautan ang gisutlan nimo. Luoy bay ang asawaan ang gihinganlan og Raymond nga inyong himuong dautan sa pananaw siyang bana. Dako gihapon ang sa. Ug mo tingali ang giingon adtong gidamgumos imong inahan aron ba pahinumduman ka nga dakong sa ning imong pagsanong sa gisugo ni Bricks nimo. Wala kay mahimo pa day. Nagagamit ako og dakong kwarta kang by Bricks. Pusa, ako lang tiwason.
Ug ang Diyos ni bahala nga upasaylo ako. Gisalbar ko lang ang panginahanglan sa masakitong tanganak. Pusa, tiwason ko ni. Tawagan ko na si Raymond na tuwa sa Manila. Aron mahumandayon kinatrabaho. Ayaw na dong. Nahot na nagtambal sa Inday. At doon na sa butika, paliti og tambal sa Inday. Mao ba? Wa pa mauli si Raymond. Sa akong nahibawan mo raw gahapon raman ang kasal nga buot niyang tambungan. Mao ka na, Dad, kahapon ra. Apan, wa pa man siya. Akong gitawagan na iyang cellphone, pero dili man mo ring. Uy, nga ano man ka nga dili man siya makontak. Diyos ko, aluna iya. Uwa kay dautan nga nahitabo kang Raymond. Nabala ka naman hinuon ko ni anak ka, uy. May dautan nga nahitabo kang Raymond. Pero iya, ayaw lang ko kapanika. Mabdusra ba ka? Naunsam ko eh. Nga nung ingon ato man sinasulti ko. Uway, daw tayo nga nahitabo kang Raymond. Wa iha, aluna. Ang akong cellphone, kaysa pagkakininanawag. Basin og si Raymond na ka na iha. Si Raymond yun, Daddy Hector. Sige, tubaga na yun. Tubaga iha. O i-loudspeaker ang cellphone. Okay, Dad. Hello, Dong Raymond. Hello, Dayalo na. Sorry kayo nga. Karon ako nakabalik kong tawag mo. Nag-off sa kong cellphone kay masurahan ko sa inom sa salo-salo gabi sa kasal. Gikuyawan ba mintanan diri dong. Nganong dili ka na mo makontak. Hasas Daddy diri. Nabala ka pud nimo. Nganong off ang imong cellphone. Ako lang siyang gi-off sugad pagkagabi, day. Maramang gihapon. Di ko magkatubag sa tawag kay nagplaat ko sa kahubog. Ay, pastilan ng anak ka. Abi ang cellphone, be. Kaya makikstorya ko niya. Ay, yes, Dad. Dong, si Daddy Hector, makisulti nimo. Iho, Raymond. Naunsa ka ba nga nagpalabi ka man dihang inom? Dili ka ba ya ingon anak? Basta unyag mahubog kag maplati ha, na ayag palabi ha? Kano sa ka man mo pauli? Karong hapon, Dad. Mag-airplane naman ko. Pero matusi kong tiwas diri kay labad pa kong oo. Ay, pastilan, gini mo. Naminyo ka na hinoon, nagubog-hubog ka na hinoon diha. Sige, i-relax ng lawas mo. O giopog balik ka ng cellphone mo. Aron, dili ka mabalda sa imong pagpahuway diha. Sige, ibalik ko na ang cellphone kang aluna. Sige, Dong. Relax lang una diya, ha? O, i-off balik imong cellphone. Dayalo na. Sige, bye. I love you. I love you, sad, Dong Raymond. Mo na isulti niya nako dihang gitawagan ko siya. Wa siguro niya makontak ang number ni Raymond. Pariha ta. Mausulit-sulting Marlon ako. Odto na lang. Huwag ko na mag-ring ang cellphone ni Raymond. Animal ba yan? Ay. Nag-ilis ka siya number? Nag-ilis ang number si Raymond? Ay, makalagot! Makalagot ba yan, gadoy? Ano ko dahil yan? Kusmod mo na yung dagway ng mga balik diris bay? Oo. Tungkol kayo naglagot ko. Ay, kamaldita. Kinsa man ha? Kinsa? Ay, basta oy, wakilabot. Surte ko. Naglagot ko. Og ikaw, ay kog surang-surang nga ha? Aron dili ikaw mahungawan sa akong kasuko. Hindi, aday. Ngayon nagitaon ko. Huwag salamat nga. Gilukatan ko daan og ticket ni Brad Joel. Sakto na rong igikan paingon sa airport.
Stressing akong flight. Natawagan ko na usas kong tao. May ako ipamalihog nga may mukuha sa kong auto sa bahay. Muhatod sa airport sa Mactan, Cebu. Pagwan kong tawag sa kong tao, agyohob ko balik nga ako po. Di lang ko na kumdawat o matawag sa kong mga empleyado. Kinigabot ko sa bahay. Padayan ko sa pag-relax. Medyo Ba't pagkamay nga kong oda? I-on ko na lang ang cellphone. Basil og nanawag to si Aluna. Kaya ba't ba sa tao nga gisugos pagpakuha sa auto? Bilog tayo pa ni Aluna ang auto kay siya ginunta ang mukuha na ko din sa airport. Medyo labad pagkamay nga kung oda. May nanawag ba na yun? Si Aluna tingala niya. Di ba din siya Luna ang nawag? Huwag man pangahan. Nambira man Siyam ka tumagon ko karami. Hello? Hello? Si Sir Raymond de Gracia ba kini? Yes, ako. Kisa ni? Ako kay Sir Raymond. Si Rene. Ang hinigugma ni Aluna. Ang hinigugma sa babae nga imong giilog kay kanako. Hello? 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 Kiup niya ang isirpan. Siya ko nung sirene. Ang hinigugma ni Aluna. Siya buti pa sa buti ni. O ganong may cell number siya na ako. Naabot na siya din sa syudad. Ug niya siya aron sa mukon ang pagpuyo ni Aluna. Diyos ko, tiyarig niya siya aron yung kuha pagbalik si Aluna. Dili ko ka na ikatuot. Apan nga nung may number mo siya na ako. Kaya siya naghatag niya ini. Kinsa magka. Nakasiguro ko nga manawag siya na ako. O pabuton ko iya patawagan. Ako cellphone. Siya na kinanawag. Hello, Sir Raymond. Kisa'y naghatag di mo sa kong number, ha? Rene? Nahimaw ka na ba na yung minyo na Miss Aluna? O ako ang iyang bana? O sir, o di malas ka. Kay imong gituyuan pagpagasawa ang babae nga wa may gugma nimo. Kung nianhin ka man din sa syudad, aron imong bawion si Aluna, kikan ako. Balik na lang sa lapit kung din kagikan. Kaya dili mo na mahimo pang bawion ang imong hiniguma. Kay minyo na siya upan ako. Kasal na kami duha. Busa, dili mo na siya mabawi o mailog pang gikan ako, Rene. Nasayop ka, sir. Kaya humana, nailog o nabawi o nagikan nimo ang akong hiniguma. Usa! Nasa ka karon, Sir Raymond. Nakakababas ba nila? Diyan ako sa Mactan Airport. O sakay na ko sa kong auto. O padong na kong pauli sa bahay. Ayaw na mapuli sa iyo. Makita ta sa usang kamol din sa Cebu City. Asa? Asa nga mall sa Cebu City kita makita? Asa, Rene? Day. Mao ka na, Marlon. Dili ko masugot nga dadon mo si Rika. Ang atong anak nga mo imong patunulon sa sobre nga gibutangan mo sa mga hulagway ninyo ni Ma'am Alona. Dili ko gusto nga imong iapil ang atong anak ini imong dinautan nga trabaho. Sige. Dili ko lang na si Rika.
Manuhol na kong tao nga mao'y buhat na kagrimon ining mga sobre. Nga gisugdan sa mahula ko eh. Sige. Abdul ako na eh. Pag-amping. Diyos ko. Uwa ko makagusto yung gibuhat sa kumpana. Panasayot ko. Napugos ng si Marlon tungkol sa panginahanglan o kwarta nga makapalit niyo og tambal sa mong anak. Pasaylo ang kumpana ining sagay ang nahihimo, Diyos ko. Pasaylo siya. Mao ba, Marlon? Natawagan mo na si Raymond? O nagpaila ka na nga ikaw si Rene? Oo, Mamalia. Oo, nagsabot mi nga magkita sa usa ka mall diri sa syudad. Ay mi kayo nga sa akong pagtawag. Nagdadala ang auto nga igisakyan padung sa sibas. Maayoy noon! Oo, suko kay siya, ma'am. Labi na nga akong giingnan. Kaya nailog o nabawi ko na siya ron. Sige, Marlon. Hapit na mahuman ang imong gimbuhaton. Ang paghatag na lang sa mga hulagway ni Raymond ang kuwang. Og oras na mahatag mo na ang maong mga hulagway, human na ka. Tapos na ang imong trabaho. Sige, bye! O paabutan ko ang sunod nga mahitabo. Hapit na. Hapit na matuman ang tanan. Hapit na. Pagbay na mo si kita ng mga katawa nga ikaw ng usagay. Ha, klaro yung tayo. Nabuang yung tingali ka. Naliso na tingnan ng turnilyo ni mo. Jimboy? Ganiha na ka sa kuloyo, ha? Ganiha ka na ba niya, Jimboy? Ay, lagat sukoday. Magbalik-balik kong ingon mo nga nabuang na ka. Ha? Kaya sige mo gagod, sige mo gagatawa nga ikaw ra ba? Makita ko mo nga mangisi, yung magkatawa lang kagarit. Wa kay labot ko, nahapit naman ko mabuang sa mong pagtanaw. Ah, nabuang na dili. Pero ikaw, ha? Gamay ka na lang sa kuwang nga mamatay ka, Jimboy. Gamay na lang yun! Maldita ba niya? Kitsa ka itong tuwa na yung historya sa cellphone, no? Kitsa ka itong nawag niya, no? Nahuman butang sa cellphone. Alit na katawa. Ha? Doon na gid akong milagro nga gibuhat sa Dahlia. Doon na gid. Kawas ni Smadaw eh. Gusto ka lang yung ikatubang katunin eh. Misulti siya nga nabawi o nailog na kuno niya sa luna. Kisa'y mo ilarong. Ako? Di mahitabong makibalik pa ni mo siya luna. Kigawas niya kasalami. Mabdos na siya luna sa kunak. Busak kinahanglan nga di ka na gyud magpakita pa sa kong asawa. Aron di ko mapugos paghimog dautan diha ni mo rin eh. Adi lang ko din magparog. Magpaabot ng si Raymond. Mag-ilir ko niya. Kung mabot siya. Kaya ikitagyan ko ni Ma'am Lia sa iya picture. Kung makita ko na gani siya, mangita na ikong tao nga akong masuko. Pero pagkatag niya nining mausubre, isundan sa ulagway na mo niya luna. Talawang ko balik ang picture ni si Raymond. Mao ba, Daddy? Oh, iya. Muna na ipirmi nga buhaton ni Raymond kung muadto siya sa Manila. Magtaksira na siya padung sa airport. Apan balik na niya sa airport Mactan. Magpaibaw ra siya og tao. Magpasugo ra na siya tao sa bahay. Aron mo mukuha siyang auto aron dadon ngadto kang Raymond. Mao ba, Daddy? Dili naman tan ako ipada ang auto ni Raymond. Mo itong gitawagan ta ka. Kadili man maglingkod ang cellphone ni Raymond. Oh, ay, dili sa to siya musugot nga ikaw ang mukuha niya dito sa airport. Ay, layo man gud to. Unya, mabdos ka ra ba? Nabala ka in tao na siya. Kaya basin niya kung simbako, makadumbol ka ug makuha ka ng imong gisabak simbako. Nahala, sige, iya. Muuli na ko. Inalang niya si Raymond nga dinikugikan sa inyo, ha? Oo. O, Daddy Hector.
Sige, bay. Basta mahal na itong sabot, ha? Kumani mo katag sa supre. Si Batayon, ugas sa kabigo. boss. Oh, nala. Siya na ka na ang mibot ka nagparok sa unahan. Sige, duwa tayo supre, bay. Ugat tag niya. Huwag niya akong suhuli mo. 500 pesos. Ano ba? Sige. Anang naglong slip ka ng color blue? Oo, siya. Wala. Sila yun. Nagkawa. Diyan ako. Asam ka siya. Muna ning dipita ang iyang gingon mag-abot mi. Ayaw nga po, sir. Sir, may nga po. Di ay di pamalihog na ako atong tao sila eh. Ay, pahatag ko na naman ng sobre. Brad, basira sa'yo pa lang. Huwag ko taong gipaabot nga maghatag ng sobre. Ikaw man lang yan kita dulo, sir. Kung yan nilakaw na pala ito sa kusog na, wala na ko kakita niya. Raymond man yung mga ano. Oo. Raymond ang kupangan. Ako mau, para imo gini, sir. Kung naghatag gini, iya ko nungan, Rene. Usa? Oh, ay, magay kong isulag 500 pesos, sir. Paghatag gini, wala. 500 eh. Di speakers na kong kamutan, ha. Para ako gini. Sige, amin na. Salamat. Sige, ano na ko, sir. Taluan ka rin eh. Hindi ka man makikatubang na ako sa personal. Siyempre, solid subay yung ipatag na ko. Blihan pa niya, magtanaw ng soda. Sa maning... Oh. Hulagway kiniso sa kalaki o babae nga nagkita, nga nagkakos. Oh. Dili. Kining babae. Siya luna kini. Kining ba na? Tanaw ko kini. Manguwa sila sapot ka nagkakos ka nagigda. O siya luna. Siya kining babae nga way sapot pisan kamay. No. Dili. Nagkita na sila sabtang tiktok ko sa Manila. O si Rene kining mong lalaki. Dili ko magandaw na nagpagpudi ni Aluna sa mong kamedyon. Ganun nagkahimo ka maninin ako, Aluna. Ganun man! Sa may buhaton ko ni kasayuran niya ako na ibawan ka ron. Sa may buhaton ko, Diyos ko! Mubalik ko sa parking ang gusto kong auto. Kung di lang nagkumpa ulit sa bahay, mas hindi ko magpugong sa kong kasuko. Mapatay ko ang manyaga kong asawa. Wala si Raymond. Nagkasakit na si auto. Ukuso kayo nga nagpalagan. Palayo din yung parking lahat sa mall. Bilang post ako sa kong ipaton. Natumad ko na ang ipagtrabaho na ni Mamriya o may breaks na ko. Tawagan ako sa Mamriya. O may baon ako. Na natumad ko na ilang gimisyon ako. Mahal ko man ang ikaw kaayo, Aluna. Nga naman. Padi ko magkatungot ka, di ko magkapaw si mong pagpudin ako. Bana ko ni mo. Busa dili ko nung mahimong biyaan. Magpabilin ka sa kupay aron ipatagamtam ko ni mo ang dasakit sa kupay baos. Bukti sa mong gipuhat at pagpudin sa pagkabiyon. Surrender na ko. Kibisan unsaon na. Dili ko na maako ang imong gugma.
Pati ko magdawat sa akong kasayon. Di magibuhat ako, Aluna. Dili yun. Oh, Diyos ko, tawag ka rin kami na magsalan. No, naikot ko siya. Nagkadama akong tao. Awan naman mag-iyong awan. Ayaw magkamalaga. Manubag ko kung unsa may tabo yung tawana. Sige, dali mo. Tabagin ko yung palihog sa pagpisakay din ng tao sa akong auto. Aron madako siya sa ospital. Sige na, palihog lang. Tabangan natin siya aron sa pagpisakay sa akong auto. Tabagin ko rin yung palihog. Tabangan siya, yung sabi. Ang sakay siya ni. Dali. Wala siya magliyog. Mao ba, Marlon? Human madawat ni Raymond og matanaong daghang mga hulagway. Dali kini nga may sakay siyang auto og kusog nga may padagan palayo. Oo, Maria. Oo, nabalaka ko, Mama. Pasige, iya mapatay ang asawa. Unsa? Dili ka namin gusto ko nga may tabo. Nga pato niya si Alona. Ang ipaabot ko nga iyang buhaton, nga iyang palayason ang iyang asawa sa ilang panimay. Kana ang gusto ko nga iyang buhaton. Mayo lagi ko ni, wala na ang iyang wato, Mama. Para sa tanaw na ko, pero tingin Diyos ko Mura maganitong naghilag nga nalimis sa casing auto. Basta natuman ko lang inyong ipatamaho na ko, Mama. Natuman ako, Mamlia. O kung makapatay si Raymond sa iyang asawa, wala ko labot na. Sige, Marlon. Natapos ang imong gibuhaton. Sige, bye. Dili ko masugot nga mahimong kriminal si Raymond. Dili ko masugot. Si buhaton ko. Matubag ako sa lang Raymond. Aros ang taon si Raymond kung pati magkadili sa Alona. Sa may buhaton ko. Ala, no? Nagyaw-yaw na sa gaday. Wala si ka mo katawa. Saan mo na ng utok ni mo? Iwa ka pulis mong style, ay? Ha? Nakakao na kaday? Nagyaw-yaw ram ka nga ikaw rang usa, ha? Hoy! Hey! Mura magdiligid ka matabang ni mong paghabuang ni mo day, ay? Busa, akong sultihan sa mami ni mo. Nga dahil doon nakasmental hospital. Kanang hospital mga buang ba? Sige, dali. Pahawa na ko diha, animal! Ikaw ipot yung kung animala ka! Tanawaran na buang nakikaday. Kay patay nung kagtao. Ayaw lang ko patya, day, ha? Butan mo ka, ha? Ayaw lang ko patya. Ay, dili pa man grabe mong pagkabuang, day. Ay, ila pa mong kagtao, so, ha? Ngunini na lang. Ngunini lang itong baton, day. Ha? Pagbitig lang utot siya mong lubot. Ayaw pagbiya din sa bay, ha? Timulakaw ko! Uy, asa ko, ay! Day, Lia! Minaw, ay! Ay! Huwag minaw na ko. Kinsa no sa katuyang gigasulti siyang cellphone, no? Kinsa no gigikato? Salamat taon, Diyos ko. Huwag mamatay ang tao nga ako nadubulan. Pan, mo istar pagin siya pipilagkaadlaw din sa ospital. Kaya may bali ang bigas niyang tiil nga mo'y nagrabihan sa pagkadumbol sa kong auto. Pero, salamat ang tao, Diyos ko. Gawa ko mahimong kriminal. Ay, ako cellphone. Ang animal nga alo. Siya kining nanawag. Hello? Hello, Dong Raymond. Asa naman ka, Dong? Huwag man lagi ka maabot din sa bahay. Ang salpahis. Paray kong pakigtingog. Nagtuot nga na siya. Gawa ko may baw siyang pagbudin ako. Paabota nga itong paragtagbo o paragkita alo na. Ikasilagan ko na ikaw alo na.
Sangko sa langit ang gibati kong kayugot siyang pagugaw-gaw sa kong pagkamana. Huwag kikaluoy na ako. Hayop kang pagkasawa! Si Raymond! O, Daryang, mura og nasuko ang tono sa iyang tingog ba? Nga mitubag na ako sa kong tawag. O kalit niyang gipahong ang iyang cellphone. Oy! Hala! Nga naman! Ambot, huwag ko mahipaw. May sakinan na! May abuhan! Sakinan tuod. Hala kadiyot, kaya akong tanawon din sa tirasa, kung kinsa ning naabot mama, kadiyot lang kaayo ha? Mang ano na? Dili kang si Raymond ang sakinan ni Apat. Kag Ma'am Leah, magka ng sakinan, man! Ah, si Leia? Niya si Leia? Uy, ang akong cellphone. Kinsa magkakining nanawag. Uy, si Iho Raymond man kining nanawag. Hello, Iho Raymond. May kay nanawag ka. Oh, asa naman karon ha? Naka na ba sa inyo? Nauli ka na sa inyong bahay, Iho? Daddy, ari ako sa ospital, Dad. Di ako sa ospital. Unsa? Diyos nga maluluyon. Ngano na ka man sa ospital, ha? Nadisgrasya ka? Nabangga ba nga utong imong gimaniho? Oo, Dad. Pero wag kay angay kabalakan ako, Dad. Okay na ko. May tao lang ko nga nadaspagan. Samtag wa ako kung galingon nga nag-drive. O diya sa ospital, na-admit ko siya. Kaya may bali ang usa niya katiil. Unsa? Mao nga rin ako diri, Dad. Nagkinahanglan ko ni mo diri. Kay lain ang pamati ko karon sa kong galingon. Ari ako diri, Dad. Si Aluna, naibaw na ba siya sa nahitabo? Wa, Daddy. Ikaw ang gusto kong mari. Di na ko gusto makakita sa daong atong panyaga, Galuna. Hayop siya. Kikasilagan ko siya, Daddy. Mabudhiyon siya pag-asawa. Raymond, unsa kong kining imo gipanulti? Unsa si Aluna nagbudhi sa inyong kaminyoon? Nganong nakasulti ka niya na, ha? Ngano, Raymond? Ari-arday ko dali sa ospitalan. Palihog lang, Daddy. Ayaw sultihi ang salbahis nga Luna. Sinatabo na ko karon. Di ko gustong maari siya. Huwag ko gustong butanaw sa naong sa mabudhiong na ko. Raymond, ayaw na i-off ang cellphone mo. Sultihi una ko kung unsa gyud ang nitabo, ha? Sultihi ko, Iho, Raymond. Daddy, ang salbahis kong asawa, nakikita kagriling nga una niyang uyab. Nagtagay sila duha sa lawas nung kalipay, Daddy. Unsa? Ginoo ko. Miagpas na dahil din sa syudad katong Rene. O nagkita na sila si Aluna. Apan kanusa? Kanusa lang sila nakita. Kanusa, Iho Raymond. Mao ba? Wa pa di maabot si Raymond? Nadugay lagi siya, no? Ayaw na sa sulod, Ma'am Leah. Kamu si Ma'am Aluna ang pagsulti lang. Sige. Adtoon tong akong amiga. Sige, ma'am. Wa pa di maabot si Raymond. Maayo kaya ako'y unang naabot. Aron kung maabot na siya, patyo niya sa Alona, mapugnan ko siya. Dili ko gusto nga makapatay og tao si Raymond. Dili. Doon na lang ko sa ospital nga giingon ni Raymond. Nga anong nakasulti maka si Raymond ug sama ni Atom. Kakalikod. Bago pa gani ko nga dito sa ilang bahay. Ug nakita ko si Aluna nga nahingawa sa wa niya pag-abot. Apan karon,
Wa gyud ko makasabot kung nganong kalit nga nasuko si Raymond kang Aluna. Nagkita ko no si Rene ug Aluna ug nagtagay sa lawas nun nga kalipay. Oh my God. Oh, doon na lang ko sa ospital. Doon na lang yun ko. Uy, mao ba di Alona? Kalit nga gi-off ni Raymond ang iyang cellphone yung nanawag ka? Og sa ko ang tunos siyang tingog? Maunay, pagsabot na ako sa tunos iyang pagtubag na ako sa akong tawag. O nga nagkaanghang to karon, wa pa man siya maabot. Wa tingali itong masuko ni mo. Uy, nga masuko man siya ni mo. Nga love man ka niya. Basta tingali gisapot lang to. Doon na tingali nakapasapot niya. Mauingon ato ang tunos siyang tingog nga mitubag siya mong tawag. Basin. Pero, ay naman ka ni siya, uy. Ngayon na dugay magiging siya sa pag-abot. Ganun na naman itong nagikuha siyang tao ang iyang auto dito sa bahay. Kay matod pa, gisugo siya ni Raymond. Ay, paabutan na lang na to. Wa man sa ko ilaing lakaw ron. Paabutan ko na lang sa ang pag-abot ni Raymond. Ina ka si Raymond. Anong wa pa man siya maabot? Salamat kinabot ang tagtungod sa tao nga kung nasmagan sa akong auto. Kung nagkasinabot kami. Kung nahatagad ko sila akong kantinan. Para sila lay matiman silang pasyente. Iyo, Raymond. Oh, may kay, niya na si Daddy Hector. Iyo. Oh, nga no kinahitabo nga nakadasmag ka man og tao, ha? Ug unsa tong gisulti mo? Si Aluna ug Rene nagkita na. Di tani niya masulti, Dad. At sa gawas ng hospital masulti. Ang imong nadasmagan, kumusta man, ha? Okay lang ka lang, Dad. Bali sa iyang usa ka til ang damage. O gihatag ang nagdakong kantidad ang tagtungod. O mihatag na silang pagtugot na ko nga mubiya na din sa ospital. Tada, Daddy, mamiyan ta din eh. Ikaw rin akong ipaabot ka mo abot. Tada, Daddy Hector, kaya may ipakita ko ni mo. Usa ka kabatuoran sa pagpudhi sa salbahis ka Aluna sa mong kaminyon. Tada, Daddy. Tay, nagkasabot ba ko ining hitabuha? Kakalit ba ini, eh? Bago pa gani ko nga dito sa inyong bahay, ug nakita ko si Aluna nga nahingawa sa wapa nimo paghiabot sa inyo. Mabudiyon siya pag-asawa, Daddy. Ug surrender na ko, Dad. Kaya di ko siya magkalibot sa mga lalaki. Mabdos na mong siya sa mga anak. Bisan ka mo na lang utang anak kang iyong gunahuna. Unsa man ka nang ipakita ni mo na ako, ha? Nga mo'y magmatuod nga nagbudi siya ni mo. Hari mo. Tara. Tara agad sa akong auto, Daddy. Ron makita mo ang kamatuuran siya pagkamaluibon. Tara, Daddy Hector. No. Si Aluna kining uban sa usa ka lalaki. Ug kining uban nga hulagway. Hubo sila nga nagtapad sa paghigda sa usa ka katre. Kumpirmado ko na nga siya rin kini mong lalaki. Ug bago pag yung kini mong lagway. Ikini siya na nga gisulob ni Aluna. Bago ko kining palit. Kaming duha ang nagkuyog sa kamol aron paliton kining maong sinina nga iyang sulob. Ginoo ko. Nganong nakahimo manintahon si Aluna nini. May anak na mo. Nagsabak na siya sa imong anak. Ug kasal na kamong duha. Mabitang ipaanit ang kita, Daddy. Ano doon ako'y kasubugan sa kasakit kang kipatik karon. Mabitang na hinugdang nagaligis kong tao. Kawalang kuskong kong kaligon na nag-drive sa kong auto. Raymond, iho. Basin, mahilot pa kinagitabuha. Bisag tungod na lang sa inyong umaabot nga anak. Hangyoon ta si Aluna nga putlon na nila ang ilang relasyon. Ako'y makiksulti kang Aluna. Ako'y muhangyo niya, iho. Ayaw na, Dad. Ayaw na. Magkaluluoy na kay kuna-unaon kung ingon pa ni anak atong buhaton.
bisan putol pa nila ang ilang relasyon. Dili ko na siya mahimo pagdawaton tungkol kay hugaw na siya. Iho, Naibaw ka pag sige pati ko karon dani. Gusto ko siyang patsyonan. Lamiki siya kung tao lang ito mamatay siya. Panagka kong anak dani, naapa siyang sa makan. Di ko gustong mamatay ang among anak dan. Dili. Raymond. Bueno, ayaw una paguli sa inyo. Sakay sa imong auto. Kay musakay pud ko sa kong auto. Ug adto talaho sa bahay. Ayaw na paguli sa inyo. Sakay na si mong auto, Iho Raymond. Mao ka na day, Alona. Tawagan ko na balik si Raymond aron mahibaw ta kung asa na siya. Hapit na mo gabi. Unya, wa pa siya maapot. Magpanagana naman ang kuwag tawag niya, we. Gibati ko na ako, nasuko siya na ako. Huna-huna ang lagi na nimo. Uy, Ray Alona. Ano masuko mo siya nimo? Gawa man kaysa. Tawagi siya, day, uy. Para mahibaw tag asa na siya. Og, i-loudspeaker ang imong phone. Okay, sige. Tawagin ko siya, Gustavo. Miring na. Hello, Alona. Daddy? Ikaw malagi na ito pag, Dad. Ngano, naban mo ang cellphone, Raymond? Dad? Di amula ho sa bahay ang akong anak. Ha? Apan, nga naman, Dad, ha? Nga naman siya mula hos dirig uli sa bahay. Dili pa siya gusto nga makikita ni mo. Ha? Diba, nisaad ka man ako, Aluna. Nga dili ka magbudhi sa akong anak. Apan nga nung nakabuhat ka man niini sa akong anak. Daddy, oo, sige na kipanultin mo. So, Dad, what, Dad? What, taon kami magkita sa Rene? What, Daddy Hector? Huwag ko mahibawan ang imong ipasangil, Dad. Igo na, Aluna. Ayaw na paglimon. Kay dunay igong ebidensya si Raymond sa mong pagbudhi kaniya. Miali ka tong Rene dinhi sa syudad, samtang dito sa Manila si Raymond. Nagkita mo, og nanood mo usak ka motel, og nagtagay sa lumas noon nga kalipay. Dad, in town. Huwag ko magbuhat niya na. Oh, Daddy. Daddy Hector. Daddy. Gi-off niya ang cellphone. Sa pati ko ni Alona. Nadumog ko ginang tanang gisulti ni Daddy Hector. Ikaw ko, no? Nagbunhi ng Raymond? Nagkita ko na mo sa kanhi mong uyab na si Rene o gisod og motel? Dili ka na tinuod. Huwag kami magkita si Rene. Wala yaw. Pero ano, uy, Alona? Daan ako na pasidaan ni mo, ha? Nga ayaw yun og loibi si Raymond. Kay dili ko gusto nga mag-uol siya. Sa ako nang gingon. Huwag ko magbuhat siya ipasangil na po. Wala yaw. Porbida, biyaw. Pagkita ko problema yung nagkalakiha, oy. Sa bagay, dinasin ko magkatoo nga nagbudhi ka ni Raymond. Kinahimawan ko nga buutan ka. Nga na naingon magkanini. Nga kalit pang kong ipasangilan sa sagawan na kumahimo. Bueno, dili lang una ko magdugay, ha? Solbara ko na yung problema nga kalit ni Dangat ro nimo. Dili lang una tika sa mukon. Kay makabalda na lang ko ron sa imong problema. Sige na, kulakaw na lang ko. Sige, Nelia. Sige. Day Teriyang? Day balik ko gabi ng gate kay mubiyaon ako din sa sabay. Tuan na. May resulta na tayo ng kimo ni Marlon. O kapit na. Hapit na matuman ang tanan kong mga plano. Hapit na. Hapit na. Sapagkat tinuod lang, Iho Raymond. Daw sa dili yung kong makatuo nga mabuhat kini ni Aluna.
Kung wa ka pa'y gipakita nako na ng maong mga hulagway, di ko kumuto sa imong pag-aligar nga nagbudhi siya nimo. Wa siya kaluoy na ko, Daddy. Gimahal o gihigugba ko na uta siya sa ilabian. Pag ganun nakahimo pa siya, ini. Ug tungod di ay gibuhat, kikasilagan ko na siya. Ugson ko siya sa paglaksi sa kong kasing-kasing. Di ka na gyud makamahay nako, Iho Rimon. Kaysa sinugdanan pa lang, giingnan tanaka nga lisod yun nga may kalimtan niya ang iyang hinigugma. Apan nipugos ka gyud sa pagsuod sa kinabuhi. Puslan may iya kong gingon ini. Panibaslan ko siya. Kung may plano ka man sa pagpatay sa mong asawa, ayaw to ka nagbuhata, Iho. Di ko gusto nga mabilanggo ka. Ug labaw sa tanan, anaa pa sa sabakan ni Aluna ang imong anak. Dili ko siya patyon, Daddy. Ibalik ko siya sa kanhin niyang pagkasiya. Himuod ko siya ulipon sa kong panimay. Ang salbahis, siya tingala rin nanawag pagbalik. O, si Lia kining nanawag. Oh, mas mayo pa og si Lia ang imong giuyab ug ipangasawa kay siya ang tinuod nga nahigugma nimo, Iho. Hello, Lia. Hello, Raymond. Unsa man kitabo ha? O say, Pagtawag ni Alona sa imong cellphone, diin si Daddy Hector ang nakatubag. Diha ko sa tapat ni Alona kay misuroy man ko sa inyo. Suot pa ni Alona. Og nabati ko gid ang tanan nga gisulti ni Daddy Hector. Kay loudspeaker man ni Alona ang iyang cellphone. Nadungog ko gyud nga mingon si Daddy nga si Alona nagbunhi nimo. Nagkita ko na sila tong Rene og mi-check-in og motel. Sa may istorya ha? tinuod ang tanan mong nabati kang Daddy. Ibulian ko sa salbahis kong asawa. Nagkita sila itong Rene. Ug nanood ko sa kabutel ug nagtagay sa lawas ng kalipay. Ikasilagan ko na siya, Lia. Unsa? Kasalbahis ko diya. Minyo na mo. Nagsabak na siya si mong anak. Sige, Lia. Igo nang nasayod ka sa tanan. Sige, bye. Ki-off na niya yung cellphone. Nasuko og nasilag na si Raymond kang Alona. Og ako. Ako na unya ang mupulis dapit ni Alona, Raymond. Ako. Saan naman ka si Aaron? Kaya ako na siyang atuon. Mupauli lang na ako sa bahay. Paandaran ko na pagbalik ng auto ko na akong giparking kapin sa karsada. Karang na nasilag na si Raymond kang Alona. Dili ko maghinay-hinay sa akong lihok. Mangita din ko paagi aron madani kong atensyon ni Raymond. Mao ba? Hindi ay ha? Nagkasulti ka mong Raymond sa cellphone sa diyang nagtawag ka? Huwag na mo gid siya nga nasilag na siya kang Aluna. Tungkol kay nagbundi, hindi ka niya? Oh, Briggs! Matod niya. Nakita ko na sila si Rene og Alona og mi-check-in og motel og nagtagay sa lawas doon nga kalipay. Kana, tungkol sa mga lain-laing posisyon sa hulagway nga iyang nakita. Nga, doon na pailaing nga kubo nga hulagway, lalimar sa mga Aluna nga naghigdas katri. Nagtuo siya nga motel, ang maong dapit, di nakuhaan sila og hulagway. Mao gyud. Og hapit na gyud, Briggs. Hapit na matuman ang tanan. Oo, oy, hapit na. Apan, shh, ayaw pag hinay-hinay si Mulihok. Mintras init pa ang kasuko o kasilag ni Raymond sa iyang asawa. Dot-dot yun. Dot-dot na to, Raymond. Ayaw pag hinay-hinay si Mulihok. Oh, Briggs. Mogay ka ni buhaton ko. Day, kisa naman kayo istorya cellphone? Ha? Hoy, Jimboy. Ikaw ba? Unsa man ka? Ha? Anong ko? Ako naging permi mo bantayan, da? Iyay. Tinabati na kung mingon ni mga ikistorya cellphone day nga hapit na. Hapit na gyud matuman ang tanan sa man to ha.
ug si Briggs to ang imong gikaistorya, no? Kaya nabati man ako nga nilito ka nga ni Briggs. Pahawa di sa kutubangan, ha, Jimboy? Pahawa di, ha? Animal ka, gita? Mupauli ka na sa inyo. O, Dani. Karoon pag kumakaw na hunain eh. Asin mahadlok na si Alona. Yung magkakita mi. Ug mulaya siya sa mong primay. Ug kana ang di ko ikatugot ng magkalaya siya. Usap biya na ko din hidan. Raymond, iyo. Ayaw pa da sa imong kasuko, ha? Dili ko gusto nga makapatay ka og tao. Ug ang imong anak naa diha sa sabakan ni Alona. Huwag siya maminaw. Sundan ko siya. Dili ko gusto nga mahinaykan niya si Alona ug mapatay. Raymond, Dong! Di mahal og hikog bag ko ikaw pa kayo. Ug bisaan ka na ko. Hindi ka na makigbalik ang rini. Pagkaroon na kahimo ka man ini. Bisag tuod lang unta sa mga anak ka na sa imong tiyan. Banting ka kasing-kasing. Hayop ka at palatiyan. Wa ko isa nga nahimo! Wari mo na! Mabudiyon! Hugaw kang pag-asawa! Busag gikan ka ron! Mubalik kasi yung pagkaulipon ni Ining akong parimay! Sir! Si Raymond! Ayaw itawon sa sir! Magustawo na sa mga lunas! Naibaw ko taniya! Kikunay tango pa gawa siya magsabak sa kong anak. Patyon ko sa kulata kinig animal ka na ko! Kung maumalang gani ni, nga imo ko pasangilan sa saa nga wa na ko mabuhat. Mas may pagmapalayo na lang ko nimo. Magbuwag na lang ta. O kisa lagi mo magkapalayo ka na ko, ha? Di ka mahimong mapalayo na ko. Labi na nga naapas mo sa baga ng akong anak. Saan sa kwarto! Saan ko di ka gustong usbad ka pagtamparos, bigauna ka na ko! Sir! Kalong isa tao na mamaluna, oy! Nakakita-kit ko nga, naigo siya sa makusong tabaro, sir! Hapit bito siya matumba! Kuyang natumba to og nakuha ang iyang isabang taon, sir! Kung nahita mo pang nakuha ang bata, bisan ako pagsa nga nakuha kini, siya gapon ang pampangan ko sa silong. Kiginapatan ko sa taon siyang pagpundi na ko! Wa man ay tawon magudi sa mamaluna ni mo, sir, ay! Dinira mo ko na siya sa balay ko, samtang wala ka! Pero, kaya! Nakinuo ko, Jesus Cristo! Di ba ako ato kagimulabang aluna? Kaya kamo ang karunay nag-uban ang palakaw! Huwag na kasiguro ko nga may kasayuran ka sa mga kalihukan ni Aluna samtang wa ko! Ay, kutsala naman noon yung ay! Naapil naman noon ko ini kalagihan! Mubalik nila ko dito si Mong Daddy, sir, ay! Ato na lang ko mag-alaga niya pagbalik isip, met! Masya ka nang miabot. Tanawa kung kinsya ang miabot niyang. Pagdali! Sir, Raymond! Sir! Yung gamitay na mo, Ikaw nung sa mga kaingon. Pinagpulihag kasilag ang dako kong gugmag kanimo. Ang ako ng anak ang ikinahanglan ko nimo. Human mo ipakataho ang akong anak. Musugot akong mamuha ka sa akong pananaw. Unsa? Iyang gidapatan si Aluna? Ay, lagi si Ritor! Kitang paros nagkusog kaayos, Ma'am Aluna! Kaduha gayon! Hapit ko masasang si Ma'am Gwag! Kuya ko natumba kini o nakuha ang bata sa iyang tiyan! No. Di ko musugot niya na. Di ko musugot nga makuha ang akong apo nga gisabak ni Aluna. Di ko musugot! Ay, alam mo tayo, nagkasabot ko ini kalakiha. Ay, nagbudhi ko no, si Ma'am kang sir. Hala, ay, wala mang gayud magbudhi si Ma'am kang si Raymond God. Wala mang gayud, ay! Di ba giingnan ta naman ka? Nga dili ko gusto nga dapatan mo si Aluna. Di ko gusto nga mamatay ang bata nga naa sa sabakan. Napaglimutan ko, Daddy. Nisurok pag-ayo akong dugo sa kasuko. Di nakita ko ang itsura sa mabutiyo ng kong kasawa. Buong nadapatan ko siya. Bida kita. Imo na ba siyang ipakita sa mga hulagway uban sa iyang uyab nga si Rene? Wa pa.
Kinadapatan ko man din siya. Ug ang salbahis. Wagin mo akong kinakasa siya. Bakit asya sa maong hulagway? Natuo ko nga wa sa masayod nga gisikreto ni Rene ang pagpakuha og hulagway. Ug ako, nagtuo ko nga dili usa ka motel ang ilang gisudlan. Kaila lang tingali ni Rene nga taga dinhi sa syudad ug didto niya gida si Aluna sa bahay sa iyang kaila. Bahala na ko sa kwartuha ang ilang gisudlan na. Ang importante nga nakita ko ang kamatuoran siyang pagbudhin ako. Hay mas si Aluna, ha? Doon sa mong kwarto. Wa ko masayonan ko nun sa buhaton ko dani. Sa salbahis ka na ko. Gusto ko kayo siyang patsyon sa kulatanan. Baho siya gibuhat yung pagluyim na ko. Kapag akong anak, ko gusto magkuha siya na. Dan nagkinahanglan ko sa kong anak. Wala ko kano magkinahanglan sa salbahis ka, Luna. Ang akong anak lang nan. Ang ako lang anak, ang akong gikinahanglan. Ika niya. Iho Raymond, mao nga pugngigod ang imong kaugalingon nga dili mo siya mahinaykan sa pagkagmal. Kaya ba sino niyag makuha ang bata nga nasin sa bakan? Kaya ba yung kabalakan ko nan? Basik mapaglibutan ko. O madapatan ko siya. O mapil og kanaot ang bata siya yung tiyan. Bueno, kuha ang sobre nga gibutangan sa mga hulagway. Aron ipakita ta kini kang Aluna. Tanawon ta og unsay iyang ikasulti kung makita na niya ang iyang hulagway uban sa iyang laki. Kuha ang sobre nga gisudlan sa mga hulagway. Mao ka na, Pagpunta na si Raymond. Kung ano sa iyang kamatuoran, na ikaw nagluib sa inyong kaminyoon. Ay, mamian ni si Rene, og nanood mo og mutal. Mo man nagsulti siyang amahan, siya ang nagkatubag sa imong pagtawag kang si Raymond. Mao din ay buhaton ko. Mautan ako kung masayang ebidensya nga nagkita kami sa Rene og nanood og motel. Haba niya namang kukong kinapatan. Ayaw sa palabis imong kag-ulit tawon, mamay. Kasi maipiktuhan ang bata na sa imong tiyan, itawan. Kung mauman ang gani, kung wa naman siya gusto na ko tariyang, muhangyo na lang ko niya. Nga mubiya na lang ko ni inimbaya. Mubalik na lang ko sa mong probinsya. Ay, unsa? Unsa? Samtang gito ko silang Alona. Nanawag siya ni Raymond. Kinabala ka kunuhay nga dugay na abot si Raymond. Apan si Daddy Hector ang nakatubag. O gisudyaan si Alona. Ay, kakinimugod si Alona. Nagkita ko no sila ni Rene og mi-check-in og motel. Og nagtagay sa lawas ng kalipay. Unsa? Mao ka na. Tinaw ko gyud nga nabati ang tanan nga gipamong ni Daddy Hector. Kay gi-loudspeaker man ni Alona yung cellphone. Unsa? Si Bayrin eh? May ani sa syudad yung nagkita sila ni Aluna? Oh! Og ning higayon na, Jimboy. Nasuko og nasilag na si Raymond kang Alona. Binuang, di ko mutuong nakita si Aluna og sila ni. Din sa syudad. Ug nakasiguro ko liya na ikaw ang nagmaniobra aron may tabok ini. Ikaw nang itagpagi aron patuon si Raymond nga nagluib si Aluna sa ilang kaminyoon. Jimboy! Sobre ka ng imong gigunitan. Sir? Sobre na, sir? Usa may sulod anak, sir, ang tawon, sir. Ay! Oh. Huwag mo kinabuhin kamatuoran si mong pagluib na ko. Si mong paghugaw-hugaw og lapok sa kong agtang. Doon na. Sige dayon, Aluna. Dawata ang sobre ug tanawa ang suod niya na. Ma'am, sige na makaluna. Kuha ang sobre, ma'am. Huwag tanawa kung unsay sulod anak, ma'am. Ambi. Mga hulagway kining sod sa sobre.
ginagakos. Ug niya sila nga hulagway nga naghawk. Ug kini babae. Ako kini. Palaawap ka ng uban nga naa sa ilawom. Dili. Ako gihapon kining uban sa maong lalaki. Pulas kami mga way sa pagpisang kamay. Dili. Ngayon nakuhaan magkugulagway uban ng maong lalaki. Ako masayod ka na nito mo kini. Kining lalaki, ako makailain na niya. Dili kini ang akong hinigugma. Dili siya si Rene. Unsa? Kanang maong lalaki. Dili ka na mao si Rene. Oo, dili ka na siya si Rene. Huwag ako masayod ka nung anak ka na mahulagway. Huwag ako masayod bahay ni Ana. Okay sa imong ilaron. Ako! Kung dili ka na si Rene, kinsa man ka ng maong lalaki, nagikauban mo sa pagtagay sa lawas mo nga kalipay. Ha? Ambot, huwag ko ikasulti. Basta ka huwag ko makailan niya na tawana. Bisan wa magkatubang ang yang naong ni anak tanan nga hulagway pa nakasiguro ko nga dili siya si Rene. Dili. Kinta nga ikaw taga-probinsya. Nangilan og taga-syudad. Rimon, no. Kani si Rimon, sir. Kana kay miingon man si Ma'am Alona nga dili kana mao ang iyang hinigugma. Dili niya tingali na mao si Rene, sir. Kung dili ka na mo si Rene, nga sa ato pa, daghan iglaki kining animal. Bisan kinsap ka na lalaki basta nagduwa siya kayong uban sa laing laki. Ug dako ako pagbahay nga misalig ko siya gipakita nga kabuotan. Busagigan karon. Dili na asawa ang pagtratar ko nimo. Kung dili katabang. Mubalik ka siyang pagkakatabang sa akong panibay. Kung dili magyugkod ni mo tuhuan sa tanan akong gisulti, hatagin na lang ko sa akong kagawasan. Magbuwag na lang ta. Huwag mabalik na lang ko sa among probinsya. Karon ka dayon. Dili ka magkabiyari akong panibay samtang naa pa sa imong tiyan ng akong anak. Samtang wa ka pa mga anak. Magserbisyo ka din akong panibay. Isip akong katabang. Sige, mupauli na ko iyo. Ug mao nagkato ang gibaot ko nimo. Pugmigod ang imong kaugalingon nga di nimo madapatan pag-usab siya Luna. Kay basig makuha niya ang bata siya tiyan. Nagsalbahis ka rin Bisag giun sa kong kontak ang iyang number. Di na gyud siya makontak pa. Kung ako pa'y ikaw, di ka na lang mukontak pa na itong tawana. Alang sa unsa pa man nga rason nga manawag ka man niya. Ha? Gusto ko lang ta siya hagitod nga magkita mi sa personal. Ano siya ang pahimungtan ko sa kong kasuko, Daddy? Buang siyang dako. May bana na ang iyang hinigugma. O niya iya pag-isamok ang pagpuyo ini. O kung makikita ka niya, unya imo siyang dapatan. Nagasiguro ka. Ha? Nga magpatara lang katong maong tao. Kuyaw pa man ganihin noon nga ikaw ang malupig sa inyong pragtako sa kusog. Dili ko gusto nga mao kanay sangputan nga may tabo nimo iyo. Ibasin unya og ikaw na hinuon ang makapatay og tao. Sir Raymond! Sir Hector! Nagaluto na ko sa panihapon! Manihapon na to, sir! O gano'y ikiniglutos pa niyapon? Siya na gusto kong mulihok, isip ka tabang ning baya! Kasabot ka tiriyang? Daddy, o niya lang biya sa bahay. Anil lang tam nihapon sa bahay. O ikaw tiriyang, ayaw pag-andam sa panihapon, ha? Si Aluna ang gusto kong mag-andam sa akong pagkaon. Sa akong pagkaon! Ay, nakunsa man eh! Aluna! Hala, uy! Aluna! Sir Hector! Sir, tuwa si Sir Raymond. Paingon silang kwarto ni Aluna. Masig iya na sagdapatan si Ma'am Aluna, sir! Ako na siyang gipasidangan nga dili na niya dapatan og usab siya Luna. Kay basig makuhaan kini. Di ko gusto nga mapatay ang akong apo nga naa sa sabakan karon sa mabudion kong umagad.
Raymond. Ngayon nagkurong ka din sa kwarto. Usa ka na kakatabang ning akong panibay. Busa ikay unta mo'y nagluto alang sa panihapon. Gaan ra ang maong gimbuhaton kapag andam sa panihapon. Dili kini makaapekto sa kong anak kana sa MTN. Og kanang tanan mong mga butang dinhi sa kwarto paghipusan na. Kini na ko gustong anhi ka pamutipon og okupar dinhi sa kong kwarto. Katabang ka na nining baya. Busa adto ka tipon og okupar sa kwarto ni Tiryang. Sige na! Gawasan din sa kwarto. Pag-andam sa panihapon dito sa labisa, kung humanog panihapon, ipaggawas ang tananong business din sa kwarto. Tuod ka din ako makiktapat ni mong higda. Giluod ako ni mo, nagkamati ka. Wala ko'y gusto ni mo. Pisan kamay. Patay na ang gugma ko ka ni mo, alula! Naara ni mo ang tanan, Raymond. Kung mawa na sa higpit imong pakigugma na rin ako. Basta kawa ko makasaha sa akong pag-asawa. O sa tiyan talang ka. Nakatun ako sa pagmahal ni mo. Apil nga nung naingon magkiniriili. Nga man. Gawasan din sa kong kwarto! Ug andama ang panihapon. Sa mga oras kami si Daddy Hector. Bungol ka ba? Di ka makanungog mandar sa mga gaon? Gawasan din eh! Nietzsche! Kanong nakabuhat ka pa din ako, Luna. Kanaman. Kimahal ko man unta ikaw sa hilabihan. Pagkanuman. Kanuman. Mula ka o ka, Jimboy. Muadto ka silang aluna. Oh, ma'am, nala ko lang hindi mo, ma'am. Ay, di lang ko atong liya, ma'am. Ay, klaro kayo, hindi tumusugot ng lakaw ko. Ala, sige. Wa ka na may kimbuhaton sa bay o humanasab tagpanihapon. Sige, makahimo ka sa paglakaw. Pero ayaw pagdugay, ha? Yes, ma'am. Salamat, ma'am. Butaan lagi din mo, ma'am. Dili ko magdugay, ma'am. Ay, sige, ma'am. Arito ko, ma'am. Sige. Ay, salamat kayo. Ay, salamat kayo. Misugod ko sa Mami Linda. Mamadto ko silang dahil na. Karoon ko itong gisukin liyan ako nga. Si Raymond ko, no, nasukuog na silag ko nung ni Dayaluna. Kay, ngani ko no sa syudad si Bayrin eh. Ug nakita ko no silang Dayaluna. Ug nanood pagid sa motel. Ug nagtagay sa lawas ng kalipay. Mardi ko makatuuan nila. Mardi ko makatuo sa gisulting liyan ako. Asa ka, Chimoy? Ano nagdalikag lang ka pa nung gawas, ha? Kuan ka lang. Ang kanahan ay, milita kig nang. Pugnan pa kuan ay mulakaw ko. Inoon, di ko papugong. Asa ka, ha, Jimboy? Madto ko silang dahil na day. Kay gusto kong laro ito yung gisulti. Katong tinuod yun na ito yung gisulti din ako. Tinuod ang tanan kong gisulti. Ha? O gayaw na pagkato sa ila. Kaya nakagubot pa karoon ng pagpuyo. Basta di ko papuyo mong tanayan na Raymond siyang kasuko. Ako pa ni mo magpuyo ka na lasbay. Ayaw paglakaw. Ay, pagbuot ng mulakaw pa. Ay, pagbuot ng mga tukong delo na. Pinanangin ako siyang inahan. Ug mihatag siya pagtugot na maadto ko silang delo na. Ha? Busa, kasuko lang diha. Kung ganahan kang masuko, basta ako mulakaw ko ug di ko papugong nimo. Jimboy! Ug balik ko tigas pagsulti. Wa ko'y pagtuo nga makita na sila si Bayrin ni og si Alona. Di ko mo to nga nakita diri sila sa syudad. Why cellphone number si Alona kang Bayrin eh? Mausap si rin eh. Why siya cellphone number ni Alona? Kung sa di may tabukon mo ani si Bayrin ni sa syudad, na magkita sila ni Alona sa dakong kasayon. Kung tinuod man ito yung gisulti nga nasuko o nasilag si Raymond kang Alona, ha? Kamu ni Brace ang nagmaniobra sa tanan liya. Kamu! Hoy, animal! Ayaw bang hirabot ko sa ridangatan sa pagpuyo ni Raymond og Alona, ha? Kung nasuko man si Raymond kang Alona, wa ka na ilabot, anak. Mangyabot gid ko! Kaya nasayad ko nga bisan way gusto sa Alona kang si Raymond, apan di siya makahimo sa pagbudi ni si Raymond. Bisan ka to sila ni! Buutan ka to siya! Huh.
ug bisan dako sa gugma kang Alona. Apan kung masayo siya nga minyo si Alona, di siya mangilabot eh. Di na to siya mangilabot sa kinabuhi niya di Alona. Tungkol kay butan ka to si Rene. Hoy, animal! Sa'yo mong sinultihan mo? Ura ka gibayag na suhito silang mga matasan! Nasuhito kay ko! Tungkol kay usar ang probinsya nga mong gipuyan. Kapabata ko na si Rene og si Alona. Tungkol kay man nagsilingan na kami dito sa mong probinsya. Unsa? Managkailan na tayo mong daan ni Alona o Rene? Managsilingan na tayo mong tulo dito sa iyong probinsya? Nanamilit ka, uban ang luha mo. Unsay sunod nga mahitabo, mga higala. Sundan ninyo kanunay ang lain pang mga sumpay ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan. Maghulat. Ako. Isuwat ni Jay Badayos. Sa direksyon ni Jennifer Dato Minosa. Spinner Ariel Mantao. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Garis. Dalit ka nato sa RMN Drama.